Bisan pa man sa mga nasaag nga baluta, why nahitabong failure operation sa lungsod sa Cordova kagahapon. Si Luan Mirondina adunay live update. May Babisan pa man kung may 120 ka mga balota nga alang unta sa Tirol, Albuquerque, Bohol ang nasagol sa mga balota sa usa ka clustered precinct sa Bangbang Elementary School sa lungsod sa Cordova, parehong way nahitabong failure of election sa duha ka mga lungsod. Gipasabot sa election officer sa lungsod sa Cordova, Ferdinand Hortilano, nga bisan pa man kung nagkuwang og 56 ka mga balota ang Cluster 12 sa Bangbang Elementary School, wala na kinahanglan pa ang pagpahigayon og special election kay 82% lang ang turnout sa mga botante sa naasoing clustered precinct. Samtang dali usab nga napada ngadto sa Tirol, Albuquerque, Bohol ang 120 ka mga balota kagahapong adlaw sa wala pa manira ang mga polling precincts. At 1 p.m., gibiyahe sa Ocean Jet. No? So it arrived at around 3 p.m. in the afternoon. 3 hours before close voting. So wala gyapon to naka-affect sa result dito, sa voting po dito. Bisan pa man sa gamayng kakulian, sayo gihapong nahuman ang canvassing of votes. Pasado alas 10 pa lang kagabi, naproklamar na ang mga mananaog. Subling nahatagan og bagong mandato si Mayor Techi Cho sa PDP laban, kinsa nakakuha og 18,775 votes. Ang iyang running mate nga si MM Sitoy ang naproklamar usab nga mananaog pagkabi si Mayor, human makakuha og 13,187 votes. Samtang sa konseho, 8 ka mga kaalyado nila ang nakakuha og pwesto, samtang 4 ka mga independent candidate ug nakasulod ang usa ka kandidato sa una. Bab, ang lungsod sa Cordova adunay 39,163 ka mga registered voters ug kagahapong adlaw adunay 82% nga turnout sa mga votes. Sa kinatibuk-an nagmalinaw na ang eleksyon sa maong lungsod. Ug so far, Bob, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.